Inday, mahog ka Inday. Inday, mahog ka Inday. Here we go. Og mayroon kong go. Asa? Asa? Go. Ay! Wow. Uy, mahog ka ba ta? Sina? Ay, taro nga. Uy, mahog ka ba? Nah, yapon. Uy, mahog ka ba ta? Uy, ayun na dia dong kainan ito nung dia. Ayun dia. Sabaan ka ng mama. Be, pakita mo natin si Nina, be, mura kag buntis. Pakita ang sisod. Man, pakita diri. Kaya maingon sila buntis nga bata.
Dali, day.